Mga tats, ubani ko ninyo kay nagsabaw kog isa ka buok isda, tapos akong gibutangan og dahon-dahon kay perting pagkalamia mohigop og sabaw karong panahon na. So good morning kanatong tanan, mga tats, no, naa ta sa fishport karon, mo uli nako og sayo kay nganuman sayo pud na human ang among isda kay perting pagkagamaya og tanawa ang palibot nato, perting pagkangitngita. So atong himuon na ni karon, pag abot to sa balay, magpapalit na lang ko og merienda nako. Ako gisugo akong anak, mga tats, magpapalit ko og turon, no, kay mao na akong silbi merienda kay perting pagkatugnawa sa panahon og sige na magulan-ulan ang atong kalibutan, wa na may puas-puas ni. Abi niyo, mga tats, perting pagkadaghan na sa isda karon, no, pero ilaha to, dili amoa, kay nganuman ang among panagatan, mga tats, dili kay kasugakot sa balod kay perting pagkadagkoa. Ang atong fishport karon, mga tats, perting pagkadaghan og isda, no, og perting pong pagkabarato sa mga isda kay nganuman perting pagkadagko ang nanunggo. May mga dagko nga lansa kay musukol og balod. Kining amo ang, mga tats, nga bangka in town mabali in town sa bagyo, no, or sa balod. Sa laktod nga pagkaistorya, mga tats, nanguli ang among mga bangka nga gagmay ra kay kuha, no, kay di lagi kalagak ang ilang pukot tungod sa kadlagko sa balod didto. So ang nahitabo ani, gamay ra silang isda. Mao na naa ta sa balay karon, mga tats, kay niuli ta og sayo, no. So atong gihimo da, mangapin na lang ta og magmerinda og turon kay magmuni-muni lang ta sa panahon ug kanus-an ni mohunong ang mga bagyo. Sa bagay, mga tats, dili lang kay sa among lugar ang naay bagyo, no, pati pud siguro dira sa inyo. Basta nagpuyo ka sa Pilipinas unya naay bagyo, daghan jud ang madamay ana. Mao na, mga tats, mag-amping jud mo, no, kung asa mo nagpuyo karon, lalo na bitaw kana nagpuyo sa kilid sa sapa kay once nga kusog ang ulan, modako po na ang sapa, so mobaha jud na siya, no. So magbantay-bantay jud mo ana, mga tats, og isa pa, kani mga balay nga nagpuyo sa dakong kahoy, sa ilalom sa kahoy, once nga muhangin na, di jud nato masiguro ang panahon, mga tats. Mao na mag-amping jud mo dira. Og mobalik na ta, mga tats, no, magluto og isa ka buok isda, mga tats, kay naa pay may nabilin sa akong rep, no. Ang atong himuon na atong sabawon og siyempre pila ra istorya, mga tats, naluto na atong sinabaw. Ang akong gihalo ana, kamunggay, tinangkong og saluyot. Siyempre di mawala ang sibuyas dahon og kamatis. Sa panahon karon, mga tats, nga sige ulan-ulan, ngitngit ang kalibutan, tugnaw ang panahon, lami jud kay isabaw, mga tats, lami kay higop-higop, di ba? Tapos haluan og mga gulay kay atong gulay karon perte pagkatambuka kay sige ulan-ulan. Unya kamo diha, unsa may ginasud-an nyo aning bagyo-bagyo, mga tats? Kay ako dire, dahon-dahon ra intawon ako mapunit diri og isa ka buok isda kay nganuman lami kay ikaon-kaon aning ulan-ulan. Mao po igara, mga tats, basta wala po tay nahot. Mga tats, mga una. Oh, pila ra sabaw, mga tats, tanawa. Sa katugnaw sa panahon, magulay ta. Kay tambal sa katugnaw ba, lami kay mga lawi-lawi isda plin ba. May ganito, tats, nako isa kabuk nga nabilin sa rep. Tuna. Tuna na maliit. Ngaon. Ah, kalami sa gulay. Lami jud sa sabaw basta ulan-ulan, mga tats. Sana akong tuna, perting puti ang unod. Lami kayo. Ah.